Mads! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video di ay mga Mads kay mag-unboxing ko sa amo ang regalo ni Mads Jose. Sana all. So what jud kay bawo si Mads Jose ani nga naa mi ihatag niya. So ato i-unbox ron. Mag-amping ta kay basig makalit tugtong nga kay ingon ra nga moari ko na siya karon. Hope nga di ko maabtan sa home hugyo ron. So ato nang i-unbox guys. Grabe pong Shopee makadag putos ay. So kuan din ni siya guys kanang ring light. Wow! Anong regalo ni Mads Jose kay iyang birthday hapit na. This month man iyang birthday, December. So hawong Pasko ya ha. Birthday. Kulbaan mo sa tayo maabtan ta. Karang kagahi man di po ning So duha din ni siya ka ring light, ang isa ani kang manager niya, ang isa mo ni among i-gift ni Mads Jose. Oh no! Dong tabang bantay og kuan ha. Tabang bantay og na si Jose Marichan. Wow. Nasap mo. Nairong. Simulihang halik. Duha man kabuok ka Mads Jose ug kang manager. So muna na guys. Ipakita na to. Ibaw gamay ang atong kuan, camera. So dara guys. Na-over pod. Na-over. Dara. So mo na siya ang porma sa ihang sa imurag stand ni niya. So atong i-try og pang usa ni nga para ni Mads kung musiga ba. Unsa man ni kuan ni battery? Isaksak din ni uko. Kurente. Isud sa nagbalik do unya na nang stand kay ato sa kuanon kana isud dira kay unahon na tug kuanong musiga ba. So di ara guys. Amo sa ni isuway og saksak kung musiga ba ni. La uy, unta ma-happy si Mads aning amo ang kuan niya. Regals. Uy ginuo ko. Asa may ay pangmam og kuan sa charger dong ka katong suwayan og saksak. Kuan ba kuanan sa charger? Adapter amo sana. Kato isaksak suway. So ato sa suway guys. Musiga ba? Basig punder ning hinampo. Hindi. Hami. Suway ba dito? Di atong isuway guys, o musiga ba? Gida. Iyon. Asa may on na. Wow! Wow! Brightness. Wow! Change mo na ang brightness. Sige daw, brightness. Brightless pinamads pa. Sige daw. Sama isiga dai. Isiga asa to dong? Ano mo to? Kani brightness. Kato siga ba? Ah, siga? Mangarang siga. Wow! Lo ni hayag na gyud tanta oh. Hindi, wow. Sus ginoo ko. Ni hayag ni danag og karayo tagatong nawong. Ring light. Para video. Ulo. Oh, mao di jud ng mga TikToker nga na ilang mata o tanawa una nay dunay alingin-lingin unsa man na siya ay maram tag vampire ani. Ana ra siya. Lo, happy jud si Mads ani. I'm sure kay nangan mo jud nga na ring light. Sige sa pa dong ring light. Mo na color. La oh, na pud sila color oh. Lain po na mo mura man tag alien ani lain nga color. Plus. Pakala ka whitening ba? Sige mahunong na ta kay agad maabtan niya ta. I-off dong, i-off kay maabtan niya tang Mads Jose. Ato na ning iputos kay aron inigan na yan niya unya. Mo na ni atong sugda ng atong surprise. Charot. Unta ma-happy ka ani Mads. Sus Ginoo ko mura pa yung taon tag-ungo ani wait tarong panudlay kay gikan pa naligo ox. Charot.
Asa mga mads kay aton pahiluna ning atong regalo ni Masusi. Mubalik rami unya inig kanang nanasiyak, inig surprise na namo. Tabu, see you later. So guys, update so nagsuwat mi dirig mga ginagmay lapong message para ni Mads na among isuwat sa bond paper. May pilit atong amo ang regalo. So see you later inig ko ana namo ni Mads. Hi guys! So karon wadyo ko kuan gani ha video niya. Gabi naman so mag-outro na lang ko na si Mads diri karon ni abi kay. Mag-chika minute. Miss Universe. But satisfied kayo But yes, satisfied kayo ko very sa satisfied niya sa performance ni. Kaya di lolim o kikinadagan ng hawd pero Yeah. nangigbabaw dun si Bia. Yes, very Imagine top 5, 80 every woman. Yes. Di ka kaingon naabot og top 5. Pero as always may ng Philippines mo ginamawa. Yes. Dito 2 years ba puntang na yung top 50 Yeah. So, itong no? Yes. Ah, yes. So mga to guys, ang among video karong adlaw. Thank you so much for watching and see you to our next vlog. Babush. Sa sikatunan. Taklop, with taklop eh. Sa sikatunan na. Wow! Mama, gamong iring kay. No. Talawag ka na ba kana on video naman no. Aba? Ngamong drum mo na among gawas. Mo tawag gani. Dun tawag gani. Do bulo ta ba di rin na makuan. Bulo ta gani. Di na ko. Simba ko. Di lagi. Tanawa din na si Lisa katong iring bitan na mga kuan buntis tanawa na lagi din. Hoy! Hoy! Gusto mo din ba? Hoy! Kaya open, open. Ang pagkuhan sa drum. Kalain sa din to. Hoy, katbas ba din to, ma'am? Kaya magamit na nimo. Read it. Sana all. Ay, God! Sana all. Kaila ko sa tapat. Parang nakadaog sa Miss Universe. Ay. Basa. Kabasa ka ka siya? Sorry sa kubi. Ha? Oh, picture. Ako na yung photographer. Katuro ay kay Juan alam mo. Giwan ni. Subok ka giwan. Pwede naman i-edit na. Go. Para Ito, mahasag. kumamay man, patanaw ko na kubi. Uy, lain lagi mo, oy. Yung video pa ko. Aw, sorry. Ano? Kung sa may swat. Basahon eh. Basta ka drama nga regalo. Ganun. Isitid na ko, basi kung sana ka, basi kung nailami. Basi kung nailami. Makaon mo sulan. Ang gusto na kay ring. Pwede lagi mo i-silent. Kung sa di apati ah. Lyrics ng Duda. Lyrics man na doon. Happy birthday. Liga. Adi na lang basahon ay kay makahilak ko. Pwede rin pag unya na mo basahon ni lyrics. Ay! Ay! Kiligon mo pa. Amo rin kiligon. Apelo na sa tanim mo kiligon. Ay, ganda yan. Oh, nani ablihan? Ay, abli na diha. Bantay bratuhon ron. Oy, ang kay bubuto. Hinahin taon mo si bubuto. First gift. Pagka first gift pa niya. Napay second, third, Oh. fourth, Bajapas. fourth. Bajapas man yung lain na. Bubuto lagi na siya. Ano, uy ka lang kuan man ni uy pag Hinaya gani kay mong ulbotan nilang tanan ron. Oy, gasolina sa kuan. Soda. Talon. may pamiting-miting pa tayo nalalaman ha. Hindi abansi. Hala ka dahon. Down. Guys, saan naman niyo? Uy. Ayaw, yung At yoga saan kay ni bubuto reveal? lagi. Wow. Ano na kay Boss Ribin? Di man matug.
Kapobre pa sa mata, guys. Ang sabanan kay dahon. Marang yung isuda na. No! Mads! Ayo, amping ito ang gimabuto lagi. Model Mahul vlog pa talaga dahil nila, mo. Bubutan na lang. Walang kami nag-vlog ganina, Mads. Karoon na. Karon na oy. It's just you know, yeah. Advance pa kayo. Isayal, mangguno na ni mong dahon, Mads. Masaya lang na masaya. Masaya ka. Uy, ayo, gaga. Uy! Bubuta lagi na. Mabot talaga. Ikaw kami man na, mga bipis. Suka natin pala. Oh, yan na pa, Jay, gown. Yan mo na, para na, Alam si bakit? Pereira pero si Karina mangga na po din. Ay, kung nga mangga ron, hindi mo timbong nagmangga. Napala may mangga. Asang basahon kay bisag mauni. Alam mo rag di, asang mo rag saan ni Raven? Wala lagi nagkabaw si Ribin. Chukudug. si Papa. Kila ko butin. O, butin. Kana bitang Mabuto lagi, mabuto ka. Bata, ingong bito ko na mo. Ayaw, Butin, lagi na narabay balana. Hinahinayaran kay buto na. fourth floor Paraguay ko no. Ay, Paraguay. Asa mo jud ni? Ay. Sige, pinada ko na nasa nakadaog. Hoy! Ay, ito. Make up kuan, make up kit. Makeup kit. Makeup kit. Ablihin na lang, sigtag na tag na. Asa una? La guys, duha kanin duha. Ay! Niapil pa sila kuan, ma'am. Ring light? Ring light? Anong kailangan kong gawin? Tinuod mo. Open na naman. Ibang tinuod pa. Hinahira. Ano ring light? Nagkatagak na. Nagkatagag na siya. Tinuod ma? Lagi, tinuod. Sali na. Musiga, musiga. Inyo nag-testingan? Oh, gitising. Gusto nga na. Oh, testingin karon, testingin karon. Wala Tingin kita na yun, bantayan eh. Ako ka ni din nabantayan. Ano mag-vlog na sa kugdaghan. Takawa lagi. Vlog na ko. Puputi na na. Mag-tiktok pag yun. Asa to? Try, kuha sa charger daw. Kana magkakamo try. Tata. Dali Diba ka yung mag-vlog mamana na ka. magsiga-siga na. Ginaya ni mama? Wa. Ikaw mo try Wala na. Wala ka mo bu. Naman ita. Pero di ko kay taas, pero pwede naman ikuan mo. Pwede rin kung nailis ang Wala ka ng kuwan ha. advance. Oh, pwede ka mo palit og taas nga kuan. Sige nana. Na isuway ang siga ba? Ana sa mong nawa. Ikaw nang kuan. Maputi na sa Sira ba saya doon? Usa man eh. Sipur man eh. Iipti sana kuan dong tubig. Dan tubig ko man ang gamit. Para ni puli ba. Uhu. Eh, sangit ka. Para ba si mabuto na rin, Ben? Ikaw kuan dito. Ida Ay, sa oy, usa man eh. Laglabo What's pa. that? Ano iba sa kinabagwan dong. What's up? Pagkuhat sa niya na sa siya. Ah! Siyo si repas suya sayang kuan. Piingon pa mo magsuot kog lami. May surprise ba yan? Unsa nang taon? Asa man itong tao doy? May pairing-iring pa kadaling nanganak ha. Ha? Nangan nakagirin og ring light. Yan ay saksak. Sa cellphone ma'am asay butang. Na may kuan. Nadiha. Kana. Ano ba tayo cellphone? Naman ay Paris. Hala, mag-tiktok na sa siya. Lami tag di battery na kay pwede na to madano. Basig ma-charge. Apod gibutan sa instruction. Instruction sa karton. Kanina. No? Ilak. Pwede. Unsa ni paglak? Ano ako nun sa'yo? Basta pwede ma-charge. Pero tinuod jud oy. Lagi, tinood, lagi. Hindi mo na ba? Di ba but. Tinood na, oh. Yeah, ka advance ba po din ng hatag. Wow! Ay so ari dali ang cellphone. Di oy. Asa man eh? Anak na mas. Bibog na. Nag Asa man ibutang. Murag sa to nga mo guro ning cellphone. Oh, sa tunga. Mana siya. Kana kay mura man. Kasi- Pwede mura man nag-spring, pwede na imong cellphone kay ana-ana nimo. Dayo, ribe. Pwede mura mabawag man na. Sa loob niya.
Pambahin na dito. Ay, are. Mas kinay manual. Dai. Mabawbawg man na, ma'am. Kani? Kani, oh, marami nag-spring. Di ba din? Sige, dito sunod. Di ka pa itaod. Ipakitik ba o? Bright, lagi ni si Ribbon no. Kaya ba, dali na ito niya siya ka arrange. Ay, sa Minecraft na nakakuha. Minecraft. Oh, hindi na redstone. Kuana ka ng villager na dito. Bala. Ho. Villager. Wow! Ba't dyan yan nagpayaw? Kani? Parasa ni? Amo ba? Bilis ka? Oo. Wow, Riven! Hindi pa. Pwede release. Be, buta nga nagkuhan. Pwede rin ni may kuan, ma'am. Kung tayo mag... Kung saan man yung ibabag na. Kani ikuli. Mapit ko yung message, oh. Kahawad bang Riven? Ibabag, o niya. O para vlog, o para TikTok, pwede po, di ko anto. Mag-tiktok lagi ka. Kasi niya, magbag-vlog ka ba? Atas inaong tiilo. Maraginay. Go. Saksak na, saksak. Try daw, asa daw, try daw. Ang nawala, ay, ato bang sa naungti. Ay, sa Riven! Ay, sorry, Ben. Luag man. Gigay ako pugnan. Gigay. Ito ba Atos babaw. Nga, nanong nag-atantos yung mga nang kuan diha. Okay. No. Wala. Sorry. Mahayag pa yun na, ma'am. Ay, Padzot, sige. Kanara. Mana kinahayagan. Pwede pag pwede mong adjust ang hayag niya. Yan, kaya na may sugapod. Na may sugapod. Minus. Na may sugapod. Oh, mata. Oh, really? Wow! Dali ma, kani ato yung outro ba? Yung outro tong outro. Yung outro to ba? I-outro ni. Pamag dito yung outro yun. Kabuhay naman ito na outro. Uy, bumbil Kani kami pag outro. Muna na outro. Sige, go. Yung outro na. Kaya nga naman. Sige, kani outro ata sa nipos ha. Ha? Ano? Ring Ano? Ningring, asa ba ningring? Hindi pa. Sige, Sige, sige sige. Ay, ito itaod ni. Di ay, uy. Alam mo, klaro man. Klaro ang. Asa man yung now? Iba daw, labang naong sa Sa kuan. cellphone pa na nako, ma'am. Di, oy, kuan sud kaayo. Mutugan sa Justino. Ato daw Yes, yes. very. Ipag nga. Kasi, uy, ginoo ko. Makulbaan malanta ni sa itong wait. Kagwap. Wala! Uy, mutugan sa Justino. Uy, mahadlok ta ka ng layo siguro ta. Itong na dyan. Kabi ako tanawin. Okay. Mas dindot og ba kay makuha ng katungkuan sa mata. Ay naraday. Ipadol na dyan yung uhang naong para. Klaro. Ipadol. Klaro sa now. Uy, Unsa man day mo gusto ba? Paano mong naong? kana sigurong adlaw na pumuputi jud tag-ayo ana. Kaayo, gisuya na mo ganiha. Suway ko no. Puti imong naong. Laki. Karon kay. Sige na, pag-outro na. Are, diri sa hayag. Ano, ayaw kayo mo Ato hayag. mo mas bi. Ato na ka mas bi kay. Ah. Unsa na nagkuan ka ng hayag ng imuha kay. Mahadlok ko. Hola guys, o diba pero ni hazaga. Hola. Yes, the ring light. Thank you so much for surprising me. Surprising! Kanang gusto ko muhilak pero Dayon, thank you manager. Thank you so much for your more blessings pa nga mo abot. Pero mamugno jud ka. Wala nahugot, ma'am. Ito na, ito yok. Natagat na lagi ang ring light. Ito lang gunitan kay basig. Oh. Oh. Yes, puhan. Advance happy birthday ko na ko. Birthday din ako. Ako. Paano mo kayo Thank you so much for Sunny surprising me. Agi-lagi surprise ko no kay. Naku nang anak ng dito sa Tumblr. Ito na ako. Ito na may happy birthday. But anyways, thank you much. Ang na mo mangkuan. Happy Kayo, birthday. basta na ring light. Kuya! Kamukay. Wakay pa-birthday gift na kuya. Basta kiss lang dyan. Kasi halok lang. Diba? Say thank you guys! Oh, mag-post ko sa Facebook. Thank you manager for kuha. Na for ano, accommodate. Ano yung ilista sa huang listahanan sa mga kuha. Ayaw na pala piiglami ang ko sa caption. Wow! Sige, i-post na ako, caption.
Muna klaro. Thank you guys. Bye-bye!